i-apply na ko yung mga lakang minasan ba, yung mga sikat nga mga quotes minasan ba. Aron kalabano na ko akong tapulan nga sarili minasan ba. Kung saan pag kabot din sa goal. Minasan no, natay pahabol nalimtan akong istorya. Kung gusto kag kabaguhan minasan, ayog utruha ang nasod. Kung dili baguha imong sarili. Kay dako na kini siyang problema minasan. Maglisod ka ana. Baguhay imong sarili minasan kay sa sarili nagsugod ang kabaguhan sa tanan. Salamat kay minasan na padayon. One Punch Man. Dirita. 1,000 yen na masun. Palito na to. Minasan ko ba ikura desu ka? これは2000円はい。ということですか？はい5000円お送りします。 So minasan no, tugnaw kayo. Gipalit na ko minasan na lang. Nakitaan ko ni kagahapon. So mangita tag maplastaran minasan kay chika ta gamay kadali ug nganong gipalit ko ni. So nara minasan no, ni plastar ako kadali minasan kay break po na ko minasan, so magdali lang kog chika minasan nganong gipalit na ko ni siya. So kagahapon nakita na ko sa last convenience. Kay tatan ako mangga ba, during break time ako nagagawas ng ko. So karon minasan ako lang isang ipalit kay isa lang kabuk siya nagbilin niya. Wala po balik, wala po ko kakitaan ni mga memorabilia sa atua ba. So isa pa na ako sa Japan, nainganyo ko bagay simple Japanese good food siya. Karon minasan unsa may na niya. Ang uban minasan gina-idolize siya nya gipaagi nila sa revolutionary yun minasan kay usbon ang nasod ana di magkagira yun kay simple maribildi kag yun. Pero sa akong sarili minasan gigamit ko ni siya minasan no para kalabanon ako minasan akong danghag na sarili sa una. Minasan sa una kung nahimnuman pa ako minasan nani say quote minasan nga kuan ang ang revolution daw dili daw sama sa apple minasan nga imong hulaton og mahinog nga matagak siya ba imong puniton, kundi ang revolution minasan imo yung pugson saka og kuha ang apple minasan ba ay naghulat ag mahinog murag ana iyang gipabuot pasabot ba in terms sa revolution. So giunsa ko siya pag-apply sa akong sarili, nagkumpra na ako ang danghag na sarili ko. Karon minasan ako siyang gipaagi sa mga goals ug achievements in life nako ba. So ako mga desire. So katong apple minasan, giisip na ko siya minasan nga goal na ko siya minasan ba. Ang goal minasan no, dili siya ingon nga maghulat lang ka minasan ba nga pag makuha nimo siya ba. Kundi imo siyang pugson gyud og kampot ng apple minasan nga murag goal nimo minasan ba nga ma-achieve gyud nimo siya. So ana nga pamaagi. Mao to sa una minasan, dako siya impluwensya sa kuha kay naningkamo to panginabuhi minasan nga mokita og piso ron pagkaugma dos, pagkaugma tres. So nag-agi jud ko minasan, nag-success jud ato nga time minasan ba nag-agi pug kwintas ug sapi lagi minasan nya burit kayo minasan nya mo to na down minasan. So karon sample minasan na 5 years ko minasan nagpangarap minasan og abroad. So grabe kaagi nako minasan. Hantod nakabot jud nako siya. Naabot jud og Japan. Ko pandamay tawa. Basta akong sarili minasan ni-achieve sa kuha ba. Kuno yung okay kay ka ba. Ug samot na minasan no, di lang kinabudugayon kay magkuan ako. Bubalik na pug ko minasan. 2003 minasan na unsa ra man ko minasan, mahilig kay kog music minasan na wala ko instrumental minasan, wala jud ko ana. Pero sige og sulat og lyrics sa una minasan mga 2003 ko nagsugod. So ingon ko sa akong sarili minasan nga makaparecord jud ko again minasan 5 years ang milabay minasan 2008 nakaparecord jud ko minasan. So dakoy mga ginagmayng achievements lang sa sarili minasan ba nga isa po di siya naka-impluwensya dili pinaagi sa revolution nga pang rebuilding kalihukan kundi nag-create og rebellion sa akong sarili minasan ba nga kalabanon nako akong danghag nga sarili nga dili magpatanga-tanga ba kung nakay gusto nga
makapot sa imong sarili minasan, imo mo siyang lihupon mga desires nimo minasan. Kaya ko motivated jud kay kumataw minasan tungod ko ani niya nga mao to minasan na midaog jud ang akong mga desire minasan ba sa akong danghag nga sarili minasan. O sa akong naparecord minasan, raw lang to siya. 2008 siya na-record minasan. O salamat kay sa The Man's Slide. Shout out ko sa akong mga tropa nga dako kayo og tabang nga na-achieve na ko ang akong souvenir sa akong pagpa-record na although raw lang galing siya, dili kay siya gwapo nga pagkakuan kay wala siya na-arrange lagi. Pero at least sa akong kayabag minasan na ako'y na-achieve sa ginagmay nga pamaagi. So mao ni siya minasan na ako ning gi-shoot kagahapon pero ang soundtrack ani minasan mao ni siya ang ako ang handumanan sa akong pagka rockers minasan ba. Salamat kay minasan ha. I-play na ko minasan na o mubalik na ko. Salamat. Talk to me, I'm not a stranger. This the day you might